Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud bos kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, Pitsa 20 na. Buwan sa Agosto tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karon nga buntaga makaigsunan. 14 anyos nga tinun-an sa lungsod sa Bourbon. Gituhuang namatay tungod sa hising. Straight to the Ang point. kapulisan sa lungsod sa Bourbon doon na persons of interest sa kamatayon sa maong tinun-an. Straight to the O sa ato point. mahigalang paglusad sa tabang alang ini bataa ang pamilya in town kalabi ng luoy taon ta mahigala sa inahan na nagpabuan na din sa Sugbo. Yata ni abot na ta ang tong kwarta mahigalag 140,000, no? So salamat sa ato mga igsuon nga dali kay nitubag sa atong panawagan kagahapon. Human igo na human itong programa gahapon nakatigom ta og 112,000 o karon na 140,000 na. So at least may na lang ni katabang-tabang ta mga higala og pagaan in town sa di matukib nga gibati o gibugaton sa problema sa usa ka inahan nga nawad-an karon sa iyang 14 anyos pa nga anak. Straight to the point. Samtang sa laing bahin may higala mayor sa lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, Mayor Espinosa ni mando na sa pagpahunong sa trabaho sa Dastraya nga project dito sa mga lugar. Straight to the Human point. gimanduan sa DNR, gimanduan mahigala ni Governor Pambari 4, o karon ang mayor sa Bantayan, Santa Fe ni pahunong nasab nining Dastraya ang building mga higala nga gipanag-iya ni kanhi Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Dino. Straight to the point. At ang ipagtagad doon mahigala ang pananghid ni Dino, tulo ka anda nga building lang. Maura gi-aprobahan mahigala sa DENR. Kay protected area man na diha mga sukid di paminaw. Ang iyang ECC, tulo ka anda na lang. Naunsa bang hitabuas Dino ni pa turatoy man lang mahigalag pataas. Hangtod ni abot na og 12 ka anda na. Ang DENR, ang local government unit sa Santa Fe, ang gobernador sa Sugbo, unang-una ang Santa Fe gimakibaw ana, ang DENR. Wa kapalag tungod sa kagamahanan ni Dino. Straight to the point. Di ba ang Presidential Assistant for the Visayas na imo mga higalang banggaon? Og suod mga higala ni Gwin Garcia. Straight to the point. Una, pero man sa ura may kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Di kisamay mo palag, kisamay mo bangga. In a situation may higala sa gobyerno. Gamay ik-ik ni mo diha nga mo bangga ka mga higala, delikado ikaw pa mo unang matangtang. Straight to the point. Humok pa ka mga higala sa mamon. Ubangga ka sa usa ka Cabinet Secretary Jesus Ginoo ko. Straight to the point. Kuyawan in taon ang mga taga-DNR, di ta mo bangga. Kisay mo bangga anak mga higala ina na kagamhanan sa Dino. Karon kisay nagdahom nga mawagtang sa Kapitolyo mahigala ang kanhi gobernador sa Sugbo nga si Gwin Garcia. Straight to the point. Kantos Gobernador Gwendolyn Garcia, kauban sa Dino, mga supporters ni Duterte. Gitalikdan mahigala ni Garcia si Duterte. Ni anang eleksyon karong eleksyon na iyang gitalikdan si Duterte, pero wa ginitalik di si Dino.
Anak kaming laki to mahigalas dino. Karon buntaga tagantad ning pagtagad mga sukid tig paminaw. Sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay ang katawhan didto, ang taga dinar mahigala, wa gyud taon, ha? Igo lang sa magtan-aw na unsa man ning tawhana di man mo tuman sa atong gimando. Kinahanglan pa man sultihan si Dino dahil nga na makasabot man siya. Protected area, kasabot siya. Nga tulog anda na rakutob. Hala ni paturato yung pataas. Way magkapalag. Kay labihan niya mga higala kahawon. Straight to the Para point. butaga tagaan tanig pagtagad. Kinsay mo palag. Ibutang imong kaugalingon in a situation mahigala na ka sa gobyerno. Trabahante ka sa gobyerno. Bangga ka mahigalag. Cabinet Secretary. Straight to the point. Para buntaga tagaan tanig pagtagad. Sa itong paman-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kita di ta mga higala basta-basta lang nga mamasangil ni Dino. Kay kinilagi mga higalang ang ato nga musunod lang din sa balaod. Onya kinis Dino mga kahigalaan kaniadto sa wa pa ni mahigala ka kupot o cabinet post ang atong mahinumduman doon na ni siya negosyo mahigala nga kananan o doon ay bikiri sa kulon. Straight to the point. Pagkahuman mga higala nakakupot sa presidential assistant for the Visayas, human ni ana, nagbuntaog ang iya mga higala mga negosyo. Gipalit ang Montebello Hotel. Pwede na bang mahala to mga sukitig paminaw? Bilyon siguro day. Pila ka bilyon tong Montebello? Unya, nagtukod mahigala sa Taps. Bilyon kaya po na. O kining luxury mga higala nga hotel dito sa Bantayan Island. Tingilngiga day no, makaingon kang ngilngiga day dino no, human mahigala sa iyang pagserbisyo o bisa pagsugod pa lang. Dito sa tunga-tunga mga sukitig paminaw makaingkang ngilngiga gyud. Straight to the Pero point. mo lagi na ang ato ining malagmit man sad nga wa sa mahigala kini ni ang ni serbisyo sa gobyerno pag humagserbisyo ni concentrate na siya sa negosyo. Malagmit man kay nga banggiitan nga negosyante si Dino og busa sa dihang human na iyang pagserbisyo sa gobyerno focus na sa negosyo mo nang nilambo. Posible sad nga inana ang nahitabo gyud. Straight to the point. Ganda nagpagtagad pero ang uban may gala maglingo-lingo man kay daghan nagsulti nako may laki na ngilngig na mantigo nga makamao. Pero kana mga nisulti nato, daghan man ay mahigala mga nisulti, di lang sa ko basta-basta mutuo dayon. Ang ato lang ana nga bitaw no, pagkangilngigan niya mga negosyo. Straight to the Now, point. asa may kamaayo ka nga mo negosyo, mas maayo mga kaigalaan kong magkita ta ni Dino, makasuway gani ko bisag lamanon lamang, kausa lamang nga lamanon ni Dino, ako ingon nga mo kiskis ko sa imong kuko. Duha ka tawo mahigala nga nindot kiskisan ang kuko mga panahon na, si Michael Dino ug ingon man mga kaigalaan si Alan Kirante. Ang tag-iya mga higala sa QM Builders. Gahapon gimbisigar mga sukid tigpaminaw do sa Senado. Punga-punga intawon magalag tubag si kinini ang Kirante. Nagpunga-punga intawon mga sukid tigpaminaw. Apil ra ba mahigalang QM Builders mga kagalan nga gitumbok Dito mahigala sa kinini ang Senado pinaagi usab ni Senador Win Gatchalian. Matod pa mahigalang Senador Win Gatchalian bida nagduda siya sa irregularidad pag-award sa kontrata alang sa flood control project sa gobyerno. Ilabi na nga to sa mga kumpanya nga gamay na kapasidad apan nakakuha og dagko nga proyekto. Gitumbok ni Gatchalian, usa sa gitumbok ni Senator Win Gatchalian ang QM Builder. Sukit-sukit ni Senador Rodante Marcolita gahapon por bida. Kapunga-punga mahigala in taon si Alan Kirante. Pero ato makita mahigala si Alan Kirante, in fairness mga kaigsunan, medyo okay naman yung personalidad kalma mga higala nga kapunga-punga lang noon. Pero butaga tagaan tani pagtagad ang atong paghisgot usab niini mga kaigalaan. Kay ang teknik lang gud ni Alan Kirante kung naminaw kanako karon, isulti lang ka matuuran. Mao gina. Kay malagmit man posible man sad nga ikaw ba ka tarong kay ka nga kontraktor o baka do na mga higalay mga nigamit ra nimo diha o ron sa hitabo ka na. Ato ni tagad pagtagad karon kay posible magmoingon sa Alan Kirante nga kinini ang magdita mo ginansa nga kita may namuhunan. Na mga uban din nga misakay ra way puhunan dako ginansa. Ato lang agi katawa-katawa mga sukid digpaminaw. Katalig pagtagad lumutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Una po'y mga kontraktor nga wa mo tunga kagahapon. Ginirvyo siguro mga kaigalaan. At
ato ni tagag pagtagad ha. Ginireview siguro tong uban. Pero atong balikan mahigala ang nahitabo kagahapon ni Mr. Alan Kirante. Usa magiklaro ni Alan Kirante, engineer ni or Mr. Engineer ni? Ngano man nga Mr. na may gibutang kagahapon? Ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan, no? Titulado gid ang engineer. So ato ni tagag pagtagad mga sukid tig paminaw kay murag punga-punga to kagahapon nga wa pa kuno sa makasugod sa flood control project. Taon ingon pud nga nakasugod na. Aha, atong klarohon lamang. Pero ingon siya nga single proprietorship. Lahi ang iyang pagsugod isip kumpanya. Aha. Aron butag tagan tani pagtagad kini uban pa may iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komento